Duha ka dagkung mga construction company ang maghiusa aron matukod ang 12 kilometros nga Lapu-Lapu Expressway. Sa online press conference, gipahibaw ni Alan Alpon, ang presidente sa Cebu-Cordova Expressway nga nauyunan uban ang proponent sa Lapu-Lapu Expressway nga mopabarog sa 809 bilyones pesos nga 12-kilometer expressway. Bato ni Alpon nga paspas unya ang dagan sa trapiko kay kabahin sa expressway magdugtong man sa airport ang Sisilex. Ipahibaw sab ni Melito Durano, Junior Presidente sa expressway proponent, nga ipahigayon nila ang detalye sa project nga sa higayon nga mahingpit na ang joint venture agreement. Samtang ipahibaw sab ni Mayor Jonard Ahongchan nga way gasto ang dakbayan sa proyekto. Way madawat nga bahin ang dakbayan gikan sa tolling fee o ubang commercial revenue. Aduna hinuoy hapit na po ka mga panimay nga mapiktuhan tungod sa road right-of-way nga giandam na nga relocation site ang City Hall. So mo na itong target nga masugdan na to next year pohon. And then once full stream na construction, ang pinakadugay na mahuman is siguro mga 2.5 years. Somehow, siguro by in due time next week or first week of October, magkaroon nga ng signing dyan sa Cebu. No cost from the city. Why gasto ang city ni aning maong proyekto ha? Income generating, mukita ang syudad. Kay part siya sa sharing